Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 4, giuluhan og ang kahayag gipadayag sa kinabuhi. Ang atong teksto makita sa Mateo 5:6. Pasigaa ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong maayong buhat ug dayigon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. Kapaglaom, sa pagdala sa kahayag ngadto sa mangitngit nga kagabhion ug sa paggiya sa mga tunob sa uban kasagaran, ang tigdala sa kahayag mahimo nga nagapasagad ug nagahimo sa iyang kaugalingong lawas sa pagpatunga taliwala sa kahayag ug niadtong iyang gigiyahan. Busa kadtong nanagsunod, mawad-an og kayuhan sa kahayag. Mao kini ang kahimtang sa pipila nga nanagbitbit sa kahayag sa kamatuoran. Ngadto sa uban, ilang gipadayag ang ilang kaugalingong hinakog nga interes ug ang ilang pagkawalay dedikasyon. Ang ilang mga sala, ang ilang sayop nga kinaiya, ang tanan niini makaapekto sa ilang mga binuhatan ug naghimo sa ilang mangitngit nga mga lawas nga dayag apan walay kapuslanan sa kamatuoran nga ilang giangkon nga ilang gituuhan. Ang kahayag sa kamatuoran kinahanglan tugutan nga mosidlak aron ang mga tao pinaagi sa pagtan-aw sa matarong nga dalan niadtong nahibalo sa kamatuoran makaila nga adunay gahom ang kamatuoran. Tungod kay nakahimo kini og dako nga buhat alang niadtong nagdawat niini. Sila magaygugma sa mga prinsipyo sa pagkabalaan nga nagadan-ag gikan sa mga kinabuhi niadtong representante sa kamatuoran ug sila magadawat sa kamatuoran ug himayaon ang Dios pinaagi sa pagdedikar sa ilang kaugalingon kaniya aron mahimo nga mga kahayag ngadto sa kalibutan kung sa ila na nga panahon. Ingon nga si Abraham ug ang ubang mga balaang tawo sa karaang panahon nahimong kahayag sa ilang henerasyon, mausab ang katawhan sa Dios. Kinahanglan mahimo nga kahayag sa kalibutan karon. Ang silaw sa madanihom nga katahom sa langit magadan-ag gikan kanato nga nagapakita nga maulamang ang maayo ug matuod nga dalan ug kanunay nagapakita sa pagkalabing labaw sa balaod sa Dios ug ibabaw sa tanang balaod sa tawo. Ang reliyon sa Biblia dili pagkataguon sa kangitnit. Kini malipay nga susihon ang matag gidungag nga silaw sa kahayag nga mosidlak sa atong agianan anaa sa plano sa Ginoo. Og kining bag-ong elemento sa kusog og usa ka dugang nga gahom aron madani sa kalibutan ngadto sa Dios. Si Kristo nagapahayag kanato, kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Og si Kristo mao'y tinubdan sa kahayag ug gahom alang sa iyang iglesia. Kung ang kasing-kasing potli og matarong, kung ang pagka matinud-ano nagapuyo didto, kini mapadayag sa kinabuhi ug magakaylap sa mga panag-istoryahay ug sa tanang pakighalubilo sa tawo ngadto sa ilang isig katawo. Siya mahimong magbubuhat sa mga pulong ni Kristo. Ang tanan niyang lihok magadan-ag uban sa balaang katahom. Siya hatagan og gahom kay ang Dios nung presensya anaa kaniya. Kapaglaom, kung kita magadala sa kahayag ngadto sa mga nangitngitan, atong paningkamuton nga dili kita magpasagad sa atong mga kaugalingon aron dili kita mahimong balakid taliwala sa kahayag ug kadtong atong ginagiyahan nga ana sa kangitngit padulong sa mahayag. May usahay kini ang kahimtang niadtong nagadala sa kamatuoran. Ang ilang kaugalingong kakog nga interes, ang ilang mga kasaypanan ug depekto sa kinaaya may makita ug kini makaapekto ngadto sa ilang pagbuhat alang sa Ginoo kadtong interesado sa kamatuoran, maluya ug mawad-an og kaikag sa pagsunod sa Dios. Busa ato kanuna ibutang sa atong mga alimpatakan nga kita ang kahayag sa kalibutan ingon sa atong Dios ug ang tinubdan sa kahayag mao si Hesus. Busa atong buhaton ang pagsidlak kay ang Dios maghatag og gahom sa iyang presensya kanato. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Buot namo nga magasidlak alang kanimo. Apan tabangi kami nga dili magapasagad sa among kiniya nga mahimo na hinuon kaming balakid sa mga katawhan nga wala pa makahibalo sa kamatuoran. Hatagi kami Ginoo sa gahom sa imong presensya aron makabarog kami nga maminatud-on sa
among pag-alagad kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.